Hi guys, kamusta mong tanan? Dugay-dugay jud ko guys wa makapag-upload sa akong vlog. So, kamusta mong tanan guys? Ako din ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, mo naka-schedule mi og vaksina mo nga second dose na mag-grapple pud biron guys sa katong sa Women's Federation guys. So, ang tan-awon dito guys unsay mahitabo sa among rapol. So, see you dito guys. Among mga parapol sa Women's. So, naka-prepare na guys. So, busy pa may og prepare sa mga waluta. So, ano siya guys, oh. Hala, nag-akungan dito. So, ano hala na pa di ay. Kay patuyok ko na to. So mo ni ang among president diri sa Tibok Uslob, butan kay na siya. So mo ni siya na dili kasi mo vlog. Hi. Yeah. Wala na pa. Wala na. Wala pa. Wala pa. Kasi ang list ko. Busy kami. So good luck sa mga mabunot. So mo ni among president diri si Ma'am Madeline Romas kani siya. Butan kani siya, good hearts kay ni siya. So na siya guys. So dako jud kay tabang ning among gihimo ron kay ay makabugas og 50 kilos. So ano yung bugas guys, oh. Ano yung mga bugas? Yan ay mga kapinyo. Hi! Welcome to Ruby Provinciana channel. So namin dali guys. Akong miga nga grabing ka. Saan ko bisaw? Isaw, wala siya guys. Gardeners natin. Naasan ni, kauban mi sa backyard gardening. Wala, busy ni kay diri. Swerte rang mabunot ani. Swerte ang mabunot. Wala, napilit lagi niya sa. Swerte siya. Hindi ka ni. Adi-ani ay. Naning pilit mas gilid. Alam mo guys, na yung mga pagkaon, higit kayo, sa tabi kayo, sudan, adobong manok, lumpia, shit. So nami diri galuto. Ani siya lami kini siya buluto guys, oh. Lalo po nag-vlog na ba na Hala, sagdilanggod nga na siya. Pwede mag-vlog ta. Arong nainahang paluto ni mo. So, mo niyang naglibre na magpakaon. Para mo guys, na yung mga pagkaon, higit kayo, sa labi kayo, sudan, adobong manok, lumpia, shit. So nami diri galuto. Ani siya lami kani siya buluto guys, oh. Lalo po nag-vlog na ba na Hala, sagdilanggod nga na siya. Pwede mag-vlog ta. Arong nainahang paluto ni mo.
So mo ni ang naglibre na magpakaon. So humana mo kuan guys. Raffle na rin yung mga sa salamat jud kayo sa lamian nga kayong pagkaon diri kang sa Paul and Mads niya mo ni siyang tag-iya libre kayo ni siya lami kayo niya salamat kayo sa Miss Madeline kay nakalibre mig kaon niya happy birthday day sa iyang anak sa Pauline Rose na ako na sa karon sa Leyte so happy birthday niya salamat kayo. Oy, balik pa mo. Salamat. Magulang akong pagkaon. Kaya wala ako nagkuhan dire. Salamat kayo. Uy, why sa kaya? Salamat jud kayo. Salamat jud kayo. More blessing jud. Yeah, salamat kayo. Salamat kayo. Sir, salamat kayo sa kuan sir. Okay na rin ka na ba? So naami tanan diri. So ako na human akong kaon kay nagdali ko kay naay ahong kuan. Kanang tawag dito, pabaksin. Si Kandos. Yeah, salamat ako. Bye. Bahala kay nangaon ra ba mo? Uja, guys, mao ni ang ilang kusinira nga gwapa kayo. Yeah, salamat kayo lami kay gid ka magluto. Dira mo yun siya muto nga lami kayo. Kayo. Salamat kayo. So, kay ugwan manghugas jud ko. Wala lang ko magdiri tabang jud ko ni manghugas. Salamat ha kay may dito kaabot jud ko. Yang akong daog dito nga 5 kilos. Ay buri man to. Kay ako ihapit dila ka. Ato, why birungan man to. Ikaw rin magdala? Nala ko dari sa bahay guys, murag grabe din kahagay dahon kay grabe. Masaba po ka biro guys, pero salamat di sa mga tanang namalit sa akong ticket nga gibaligya. Mo to guys, nahuman na namo og parapol karon. Kay dapat September 15 pa man ta ang raffle guys, wa man jud namo mahimo to kay damo lagi daghang kadto mga nagpositive diri jo. So karon nahuman na jud ang among problema sa pagpamaligya og ticket. Salamat kaadto sa tanan mga namalit og ticket ug nahuman na jud namo og paparapol. Congratulations day sa mga nakadaog sa bugas. So dako na jud kayo tutabang. So salamat kayo. Salamat pud sa nagpasimuno ani si Miss Madeline Roma. Salamat kayo nimo Miss. Salamat pud kaadto sa imong pagpaniud to nga lami kaadto. Si Unix Vlog. Salamat ninyong tanan sa akong mga bagong friends diyan, mga president. Salamat. O God bless na tong tanan ug amping ta. So see you next vlog.